612. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP alas 5:15 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival mopasusi sa mga establishmento sa Dakbayan nga gikolektahan og mga basura sa service provider sa syudad. Kapitolyo og DMW nihimo og laka nga maabagan ang mga pamilya sa OFWs kinsa apektado sa tensyon karon dito sa Middle East. Balay sa Dakbayan sa Bugo nga gihimong warehouse sa libuan ka mga illegal nga LPG butane canister nga mo kantidad og dulan 300,000 ka pesos girunda sa mga sakop sa CIDG7 padasikat sa search warrant nga giluwatan sa korte. Samtang bagong sibas, gitakdang mo biyahe gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu og pabalik. O plantabang sa DYHP ug IFM nagpadayon hangtod karong mga oras sa gikan pagkaganinang buntag sa pagapod-apod sa tabak alang sa mga nasunugan og karong hapuna. Pack Meals nga init kaayo in partnership sa Virginia gipang apod-apod karon diri sa atoang tugkaran sa Capital Central Hotel mga kasama diri sa Escario Street pinanguluan sa atong station manager Attorney Rofil Banyo og Idol Boyki sa IFM 93.9 yawat og tabang ngadto sa mga namasahero kato mga PUJ drivers, taxi drivers nga moagi diri sa Escario Street labi na kay nagmahal ang mga presyo sa petrolyo. Ang produktong petrolyo yawat na lang usa ka meal makasalbar nas kagutom kasamang ni store. Mga kato mga headlines. Sugbo Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita news update. Adlong Huwebes, Marso 19 na, 2026. Kumusta inyong kahaponon karon? Ang uban nga busy na, panikay-sikay, mangita na po laing. Unsa may lutuunon ba kaha? Unsay sudanon? Karong gabi una, alang sa panihapon. Karong mga orasa diri sa Escario Street, namutangan sa itong DYHP Broadcast Center, ang DYHP ug IFM nag-apod-apod ng mga food pack alang sa ato magkaigsuon na mga drivers nga muagi, labi na mga PUJ drivers, modern jeep drivers, mga taxi drivers, mga kasama, agi og pakigsimpatiya sa DYHP ug IFM at ang kauban ng Virginia Foods paghatag dining pack meals. Karong adlaw labi na kagilusad gali kagani na buntag ang transport protest diri sa Sugbo ug saban pang bahin sa Pilipinas. Taw-taw mo dawata og live report. Samtang sa detalye na sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival mopasusi sa mga establishmento sa Dakbayan nga gikolektahan ang mga basura sa service provider sa syudad. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Ipasusi ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang mga establishmentos Dakbayan nga gikuhaan ang mga basura sa service provider sa syudad, partikular na sa mga mall, hotel ug uban pang dagko nga mga business establishments Dakbayan. Kini tungod sa posibilidad nga nisutang mga establishmento ni bayad usab ngadto sa service provider. Buot matino ni Archival kung unsa nga mga business establishments sa syudad ang regular nga gikuhaan ini ubang nga basura. Naay mga nebaw anak ko ani ako pa ning iklaro gyud unsa ni nga mga institusyon nga ilang gikuhaan kung gikuhaan man nila dili na pwede dubuluhan na. Si Mayor Nestor Archival sa nasayran ang Dakbayan ni kontrata sa Pinoy Basurero alang sa pakolekta sa mga basura sa syudad o paglabay nini ngadto sa landfill sa lungsod sa Aluginsan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man Eli Bolanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:19 sa kahaponon ng Kapitolyo ug DMW nihimo og laka nga maabagan ang mga pamilya sa OFWs kinsa apektado sa tensyon sa Middle East. Apan sa dili pa makakasama ato ng kuhaon ang situational report karong orasa ning oras sa kahaponon naghatag na sabah og laing serbisyo publiko ang DYHP pinanguluhan sa itong mga station managers diri sa DYHP Attorney Rofil Fernandez Banyok samtang sa IFM Idol Boyki ning paingon ang panihapon no kasamang ni store usa ka init pa nga pack meals alamian kay ni tulo ka mga sudan, tulo ka mga putahe, of course one rice in partnership nato sa Virginia laing serbisyo publiko o plantabang karong adlaw gikan pa ka garinang sayo sa kabuntagon diin
dulan sa 200 so sobra galis 200 ka mga pamilya ang nakakaon sa ato ang mainit nga gidalit nga mga lugaw, bread o mga pansit kay gani buntag alang sa mga nabiktima sa sunog sa Univille, Barangay Kasambagan, Dakbayan sa Subo. Ingon man ang ato ang pag-turnover sa ato mga relief goods, mga bugas o grocery sa mga nasunugan. Dulan 200 ka pamilya sa Univille, Barangay Kasambagan. O this time, karong hapuna atong station managers mo ay nangulo sa pag-apod-apod ini nga atong mga pack meals alang sa atong mga kaigsuuna mga drivers, PUJ, modern jeepneys o mga taxi drivers. Atong kuha ng live report gikan sa Escario Street. Radyoman Jane Galliardo. Kasaman Jane, kumusta ang sa sitwasyon diha? DYHP Tatak RMN Report. Sa Radyoman Aida, aniad kita karon din sa atubangan gid mismo sa ato ang istasyonan dinhi sa DYHP RMN Cebu sa IFM Cebu tungod kay nagsugod na ang pag-apod-apod nato kasama ang Aida sa mga paklan sa gikan sa Virginia kasama ang Aida nga nalisulod na rice, tulo ka klase nga sudan, nagkalain-lain nga sudan kasama ang Aida nga pwede na nga mahimong panihapon sa ato ang mga jeepney drivers. So wala tayong pili ka sa mga jeepney drivers nato nga modern man or katong mga traditional ka sa mga Aida. So nato ang gi-expect nga mahatagan mo dulan sa 200 sa ka mga drivers ang posibleng mahatagan ni ini. Free kasama Wow. So Oo, so nakita nato kaning apas. Oo, kini. Station manager sa mga Aida sa tuwang DYHP RMN Cebu si Attorney Rafael Banyok. So nakita nato sa tong video nga mapagipagtunol niya sa ato mga drivers maski sa ato ang conductors sa mga Aida. Niya sa pikas po na kanapod si kasamang Idol Boyki, ang station manager sa IFM 93.9 Cebu, nga nagbahas-bahas na din sa ato ang kadalanan ka sa mga Aida kay karong mga orasa kay rush hour na gid ka sa mga Aida no daghan Yes. kaayo ang mga di. So sa kutob sa matunulan, mahatagan ka sa mga Aida, gitunulan gid nato kaya maayo na lang sa ginagmay nga paagi ka sa mga Aida no kaya makatabang ka ginagmay makapahupay ta sa ilabi na gid sa mga problema nga na sinati nato sa pagkakaroon ka sa mga Aida. So medyo yun na po yung mga lagalain-laing reaction ang atong mga driver sa pagkakaroon tungod niining kaning na suspenso or na hold man to ang pagtaas sa kaning plitila sa mga Aida. So naay mga lain-laing reaction ini pero bisan pa man sa mga problema or kining hagit nga atong giatubang karon ang ato ang sibyana na dinhi sa RMN Cebu ka sa mga Aida kaya ni paabot pod or ni extend sa ato ang tabang bisan sa ginagmay nga paagi gani ka ganihang buntag bata nagsugod ka sa mga Aida no pinaagi sa ato ang uplan tabang sa mga nasunugan dito sa Barangay Kasambagan ka sa mga Aida nga ubay-ubay pod gyud ang ato ang natunulan og mga hinabang and of course pasalamat po kita sa ato ang mga listeners, sa ato ang mga donors po sa mga Aida. Hangtod sa pagkakaroon, wala gigyapon sila na pulaan sa pagtabang po nato. Karon nagbit-bit na ni si Attorney Rufil. So may show din na Attorney Rufil. Langit kayo ng show na kay kuha ni siya na ay one ka price sa nawa Ako kita kasaman din Wow. Na ay longganisa na apoy Ham. Gusto mo siya? Ham, no? Ham. So, igo yung magkabusog. Sumay, ham, longganisa. May kuha na sa atin na sa Rufil. Panghatag na ito. Ato na panghatag. Sa ato mga PUJ drivers, ato mga modern jeep drivers, kay sa ako nang yung kanina nga, karong adlaw mauna ang pag-implement sa uspaw sa pitihan. Pero wala idayon sa Malacanang, sumaw na nga mga drivers, sagmayo sila kitong kataas gasolina niya. Ang domino effect ba, makulit po sila sa mga pasahero, pero ang masakakulit kay di pakdan man. Pero napaabot sa subsidy, wala pa maabot sa subsidisan. So niyan ang kagiha, medyo dihado mga drivers ron, pero kita atong amaman sila. Sa DYHP FM nga manghatag taog sa ginagmayng pamaagi nga mga paklans aron nga mapayhupay po lagi bati karong mga panahon na. So sa lain mo ang
itong isulting sa atong mga drivers mula sa mga television. So ang atong mga drivers karon kay bauta di lalin ni ang atong crisis karon nga gitubang kay bauta affected ang tanan ang atong transportasyon og domino effect sa tanan pero managiingon nga kubatin nga punta no dili lang punta mo surrender para na porto mga pagampo kay bisag kini mga problema nga tumitubang karon unsa ni kadako pero naman kay Ginoo mas dako sa atong mga problema. Yes, of course, mao to si Attorney Rufil Amen. sa mga icon hatag sa iyahang pamahayag no nga may tungod nining bahalag sa ginagmay lang ka sa mga ayda mapaabot na to ang atong tabang samtang ato kung paminahon ang ato ang ulitaw nga nga station master o kasama ni sa mga ayda hindi pag sila po inang hatag Oo, pareho. Radyo Manayda kasama nga Jane Gallardo moingon lagi ko hawak ko ang food. Hawak ko ang food. Dili na tong gihimo karon pagkuan ba pa-feel nila nga wa sila naginusara. Kalipay kasakit nagdaginota puro ta nagpingit sa pagmahal sa presyo sa palaliton pero ang DYHP GAYFM sa bisan unsa nga panahon naa para kanila. Naa para kaninyo mga idol kasama. So again, hawak ko ang food. So, para bukas kayo ka sa mga ayda no nga wala sila atong ipa-feel sa ilaha nga sa atong mga nasinati sa pagkakaroon nga atong mga drivers wala sila nag-inusara sa pagkakaroon ka sa mga ayda. So andang pud ta kutob sa ato ang mahimo pod ka sa mga ayda nga tabang nga pwede nato nga mapaabot sa ilaha ato pod nga buhaton tutob pod sa ato ang makaya. So karon kay daghan naman kaayo ni ang nangagi po dinhi kaya sinati naman sa pag-traffic po diri ka sa mga ayda. So ato ang kuana kay giat nga nato ang ato ang mga jeepney drivers kay ganiya ubay-ubay na ta idol boyking nga nahatag ubay-ubay na mga 30 subin so inaana kadaghan tungod po sa kadaghan po ng mga jeepney driver natay modern jeep ato ipakita ka sa mga ayda na dre Kaswerte Apas Lahog Jones Tabuan. Nakahatag na po taglain ka sa mga ida sa ato ang mga modern jeep na. Dili lang kay drivers dahil ka sa mga ida no appeal po na ato ang konduktor. Mga konduktor na to sa mga ida no niabag po sa ato ang mga drivers. So inana no sa kanito atong mga din sa Stereo Street. Nadire attorney ato ipakita. Dek ablihan ang pultahan. Bigod nga ni hatag po ka sa mga ida. So, dali lang sa ato ang makuanan kanilang gymnasa daplin ka sa mga ida kay daghan naman gud ang mga giro niya medyo risgo po kung maadto ka sa tunga so pwedeng nasa daplin lang o kung matatong na o kung dili kayo busy kay dayo ba na jeep ka sa mga ida nga kanang tungod sa kapuno mag-isa po McDonald so kutob sa mahatagan pwede gid ato nga mahatagan. So pasalamat po ta sa Virginia ka sa mga ida no nga grabe po sila ka-generous sa pagpapatag po. Kasi man Jane, makatandog sad no sa ato mga balatian ang ato mga kasing-kasing karon gumikan kay sayod gyud ta unsa ka kalisod sa mga drivers unsa ka kalisod sa ilang pamilya kasi man Jane nga kun unsa may sobra unsa may ilahang boundary nga mauli sa ilang panimalay kung gamay na manggali gumikan sa taas nga petrolyo nga prices apan sa mga pamaagi nga sama ni ini kasi man Jane mahupay-hupay gamay ang pagbati sa mga drivers kasi man Jane nga nauhaw taon gumikan sa kamahal sa palaliton sa presyo sa produkto petrolyo o wa pa madayon nung increase sa plitihan. Tinood gid na ka sa mga ida no after all ka sa mga ida bisan pa man sa kagubot sa ato ang kalibutan do na pagihapon mga tao maanda maghihapon na mutabang kutob sa ilahang makaya pod ka sa mga ida. Pod sa ang Sibianan DYHP og sa IFM Cebu naningkamot pod dita ka sa mga ida nga at least man lang mahimo ta nga taytayan or bridge nga makatabang sa ginagmay sa atong mga kasamag mga idol or katong mga tao gyud nga labing nang ginahanglan ka sa mga ida. So kuno padayon na nalaylayo na ang hatuang mga kasamag mga idol at mga radyoman ka sa mga ida nga nalaylayo na kay adto gid nila mismo kaya na traffic naman ni diri so natagaanan ni nila diri ang kaning nauna na yani padung pod sila dito sa ubos-ubos na bahin ka sa mga ida. So far padayon gihapon ang ato ang pagpanghatag kay dulan 200 pa man ka mga drivers or conductors ang pwede nga makadawat sa mga food trucks. So sa katong mga agi dinhi do na tay free nga panihapon na gyud ka sa mga ida. Panihapon naman gyud na. Ako sa right yan ay tulo ka klase na sudan so murag sold na free ra ka sa mga ida. So kauban po nato ato mga idol as Rajuman Ramat, Idol Tony, si kasama Gerald, si
kasama ang Dindo po na dirita karon pinatibukang pwersa po ang uban po kaya one po nag-andam din ka sa mga aida. So karon ipakita lang gihapon nato, mudhatag lang gihapon sa dugang nga mga hulagway niining pagpanghatag nato sa free nga panghapon sa ato ang mga PJ drivers. Kanila sa pagkukunin sa mga aida, nagikan din mismo sa may Iscario Street. Kauban ako diri ang sinatibukang pwersa sa DYHP RMN Cebu, sa IFM Cebu. Ako ang inyong Rajman, Jane Gallardo, DYHP. Tapak, RMN. Dengan salamat Radman Jane Gallardo ug ato mga kaubanan diha sa field diha sa gawas nga bahin diri sa Iscario Street. Nining padayon karon nga pag-apod-apod sa mga food packs alang sa mga PUJ drivers, modern jeepney drivers, taxi drivers gali pwede sa dara mahatagan. No, ang taon nga mo nagsubay karon diri sa may etong broadcast center diri sa Iscario Street, capital site Dakbayan sa Sugbo. Mga kasama mo nang taliwa sa kalisdalan karon sa panahon. Nindot gyapon kay tagamtamon nga dunay kindness, dunay kaayo gikan sa ato mga kasing-kasing, gikan sa ato mga donors. Diri sa DYHP labaw sa tanan nato partner karong hapuna once again ang Virginia Foods. O guban pa nga nahimong katay up nato katambayayong nato diri sa DYHP ug IFM labi na sa to nga malampuson nga oplantabang kagani ng buntag sa mga nasunugan sa Univille, Barangay Kasambagan sa Dakbayan sa Sugbo. Dayon kay salamat kaninyong tanan ug lain na usab nga kalampusan alang sa DYHP ug IFM Uplantabang alang intawon sa ato mga kaigsuunan nga nakinahanglan kayo ginagmayng tabang man lang. Of course, manangulon sa tong station manager sa DYHP, Attorney Rufil Banyok, o sa IFM, Idol Boyki, o atong mga kaubanang radyoman o idol, busy nga pag-apod-apod karon sa mga food packs. Ato oras sa 5:31 na sa kahaponon. Palayon ta sa ito mga balita karon. Ang Kapitolyo ug DMW nihimo og lakang maabagan ang mga pamilya sa OFWs kinsa apektado sa tensyon sa Middle East. Kasama mo sa balita radyoman Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Balay nga gihimong warehouse sa mga illegal nga liquefied petroleum gas kung LPG. Ato balikan ang report ni Radyoman RV Veloso. Mga kasama, report ni Radyoman RV. Kabahin sa lakang karon sa Kapitolyo ug DMW. Paghimog lakang nga maabagan ang mga pamilya sa OFWs nga apektado sa tensyon dito sa Middle East. Kasamang RV. DYHP Mas ipahugtan pa karon sa kagamhanan sa probinsya. Report. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee. Mas gipahugtan pa karon sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug sa Department of Migrant Workers o DMW7 ang ilang koordinasyon aron masiguro ang dinaliang tabang alang sa mga overseas Filipino workers o OFW sa mga pamilya niini. Kini taliwa sa nagkagrabe nga tensyon sa Middle East. Tinguha sa maong inisyatiba nga mapadali ang crisis response, mapaligon ang repatriation support ug mapalapdan ang mga oportunidad sa trabaho alang sa mga subuanong muuli sa nasod pinaagi sa pagtinabangay sa mga ahensya. Nakigtagbo si Cebu Governor Pamela Baricuatro ni Department of Migrant Workers Director Joaden Lucero. Din lakip sa mga nahimingdanon usab nga lakang nga gisgutan ang crisis response mechanism alang sa dinaliang pag-atubang sa mga emerhensya sa gawas sa nasod. Ingon man ang One Window Bayanihan Assistance Program nga usa ka sistema aron nga mas masayon ug paspas ang pagpangayo og tabang sa gobyerno. Lakip usab ang mas hugot nga koordinasyon tali sa PESO ug Cebu People's Action Center aron usab mabantayan ang mga recruitment concerns ug mahatagan og panginabuhian ang mga returning OFWs. Tumong niini nga mas mapaduol ug mapabati ang serbisyo sa gobyerno ngadto sa mga gilang bag-ong bayani ug sa ilang mga kabanay nga apektado usab sa kagubot sa Middle East. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3
D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:35 sa kahaponon, nabalay sa dakbayan sa Bugo. Gihimo nga warehouse sa libuan ka mga illegal nga LPG butane canister o kantidad og 300 o dulan 300,000 ka pesos gironda sa CIDG7 pinasikad sa search warrant. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Balay nga gihimong warehouse sa mga illegal nga liquefied petroleum gas kung LPG ang girunda sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group Mandawi City Field Unit kagahapon sa alas 3 ang takna sa hapon dito sa Purok 1 sa barangay Don Pedro Rodriguez, Dakbayan sa Bugo. Ang pagpangrunda pinasikit kini sa search warrant kag ginawatan ni Honorable Judge Samson Troy Layese, aga presiding judge sa RTC Branch 78 sa Dakbayan sa Bugo sa kasong kalapasan sa Section 168 sa Republic Act 8293 kung Intellectual Property Code of the Philippines pinitsahan sa Marso 11, 2026. Atol sa operasyon ilang ganadakpan ang subject sa search warrant kay si Ramil Huyo Idano, 49 anyos, nga residente Rosab sa Mogarapit, kamay nagnegosyo sa illegal nga pagbarigya sa mga illegal nga LPG canister na nakapangalan sa Rofrans. Nasaklit usab sa mga operatiba ang 151 ka mga crates din ang matag crates dunay sulod nga tag 25 ka butane canisters nga mobalor ang tanan sa 269,000 pesos. Lakip sa nasakbit ang usa ka minivan nga bunggo nga sakyanan nga magigamit sa pag-deliver sa mga crates nga puno sa LPG cylinders. Una na nga nakadawat og reklamo ang CIDG7 labot sa illegal nga pagpamarigya sa mga LPG butane sa mga syudad nga tungod ani milusa dayon sila og validation. Human makuha ang tanang impormasyon, lakip na ang tag-iya niini og nahibaw-an nga wala kini dokumento gikan sa Department of Energy nga naghatag og pagtugod kanila nga makabaligya mi-apply dayon ng CIDG og search warrant sa korte sa mga syudad. Kasamtangan nga gikustodiya sa CIDG7 si Idano, lakip na ang mga ebidensya rini o giandam na ang kaso nga ilhang ipasaka sa korte. Kasama mo sa CIDG7 ang yung Radyo Man Arnold Bustamante DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:37 na sa kahaponon. O gini nga portion dalit kanato sa DTX sa 500. Ikaw na may gihambin nga sakit sa imuhang kalawasan karon. Mag DTX sa 500 na matag adlaw. Una kanit siya ng tinikan sa paliya nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX sa 500 matag adlaw magkatabang magkapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:38 na bagong sibas, gitakdang mo biyahe gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu o pabalik. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Duna na unyay alternatibo nga pamaagi sa pagpanakay alas pagbiyahe gikan sa Dakbayan sa Mandawi paingon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Human sa Semana Santa mosugod na pagbiyahe ang usa ka sea bus nga gipanayag usa ka pribado nga shipping company nga ana manukad sa GT Wharf sa subang dako Mandawi City paingon sa Mueli Osmeña sa Lapu-Lapu. Sila si Mandawi City Mayor Jonky Iwan ug Lapu-Lapu City Mayor Cindy Chan misuway sa pagsakay sa mga sea bus gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu ug pabalik. Mato ni Iwan alternatibo kini nga masakyan gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu nga magalikay sa traffic sa kadalanan o affordable sa pamplitihan. Nihangyo si Iwano nga to sa kompanya nga nag-operate sa mga sea-bus nga inay 35 pesos ang plitihan. Himuon lang una kining inisyal nga 20 pesos para usab. Makatabang sa mga sumasakay taliwa sa nagkataas karon nga sa plitihan ingon man ubang pampalaliton. Ang sea-bus dunay tulo ka mga biyahe sa buntag gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu og pabalik. Ug laing tulo ka biyahe sa gabi nga mahimong masakyan sa mga narbaho sa duha ka mga syudad. Samtang dunay libre nga sakay sa shuttle bus nga manukad gikan sa Park Mall, Mandawi City Hall ug Pacific Mall
mall aron may mudala sa mga pasahero ngadto sa Pantalan aron masakay sa C-Bus. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ini Radio Man Galinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:39 sa kahaponon, mga driver o operator giawhag sa LTFRB nga musubmite og e-wallet data alang sa mas paspas nga pag-apod-apod sa fuel subsidy. Kasama mo sa Balita Radyoman Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, giauhag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB ang mga driver o operator nga mogamit og e-wallet alang sa mas paspas ug mas hamugaway nga pagdawat sa ilang cash assistance. Alang sa mga walay e-wallet, mamahimo sila mobisita sa mga distribution venues nga gitakda sa LGUs ug DSWD. Sa mga adunay e-wallet, mas pabor kini alang kanila tungod kay dili na sila kinahanglan pang mulinya matud pa ni LTFRB Chairperson Vigor Mendoza II. Kasama mo sa balita, ako inyong Radyoman Remart Oristila Pugoy, DYHP Tatak Arimen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City, naa ni mahimutang sa Osmeña Boulevard, dool sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8, dool sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar nga imnon alang sa mga cancer patients. O katong nga na problema sa pagtaas sa ilang blood sugar, mga kasama, o ingon man lang sa atong pagpaligon pa sa resistensya. Life Extension Vitamin D3 nagpadayon ang libreng medical check-up Lunes ngadto sa Sabado, alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Diya sa ADM Building sa Konsolasyon sa Barangay Kansaga. O ingon man sa Iscario Street, Cebu Doc Health and Science Building, Osmeña Boulevard, Capital Site, Cebu City. Mag-contact sa numero 416-1655 or 0917-318-1161. At oras sila 5:42 na sa DYHP Answer to Win promo. Sa to sa mga balita karong hapuna. Unsa man nila ay pang masakyan sa kadagatan alternatibo nga masakyan nga gitakdang mo biyahe na gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu og pabalik. Unsa man to nga bus nga gitakdang mo biyahe gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu og pabalik nga mosugod na sa pagbiyahe sa kadagatan Human sa Semana Santa, mga kasama. Siguraduhan nga naka-like o naka-follow sa DYH Periben Cebu Facebook page alang sa atong mechanics o ang Facebook page. Ang official Facebook page ni Attorney Rufil Fernandez Banyo kaya nandun ay blue check mark na kilid sa pangalan. Mao na official Facebook page ni Attorney Rufil Fernandez Banyo. O i-comment ay inyong tubag sa atong ang comment section sa atong live program karon sa DYHP News Updates o i-share ang atong live program karong hapuna. Sa yun ra kayo tuon sa itong bus. No, gitakdang mo biyahe na gikan sa Mandawi paingon sa Lapu-Lapu og pabalik. Tubag na mga kasama, pinaagi sa pag-comment, pagsuwat sa inyong tubag, pag-type sa inyong tubag sa live program karon sa DYHP News Updates. Oras sa DYHP alas 5:43, dugang pa mga balita og DYHP Sumbunganan human sa mga pahinumdom. DYHP